Ako si Diyos, tapulan pero naay pangandoy. 15 ka box nga asula ang atong deliver karong adlaw. 3 days before nagharvest og asula aning reptab. Og karon ato na sa ning kuang kay paspasa kay ni daghan. Bisan og bati ang panahon kay sige og uwan modawat gyapon ta og order kay naong man ta og kwarta. Kay matud pa sa uban kung wala kang pera, wala kang kwenta. Mao nga maning kamot bisag ginagmanan ni ang atong tirada. Simple ra kay nga sagbot ang atong ginabaligya no pero ginapangita ba pud ni. Kay kaning asula gamit kay ni para makatipid pug ka sa mga feeds nga mahal na kayo. Gamit kayo ni para sagol sa feeds para sa baboy, manok, itik, pabo ug kanding, labi na sa isda. Og sa ganahan mo order og asula, PM lang mo sa tuang IP page. Atong destinasyon karon sa atong delivery para tagbilaran. Balitulo ni ka customer ani order sa atong 15 ka box nga asula. Purya-buyag biya pud no mga kwarta ra biya pud ta nin sagbuta. Diskarte na lang pud og pamaagi para pud makakwarta. Og sa katong mga pending nga order no, katong mga lagyo na gid pero around Bohol lang, paabot lang mo kay atong isabay ang mga order. Para dili pud kansi sa biyahe ba kay grabe ra ba pud lagyo Og ato na sa harbisan ang diri sa pikas katong mga asula no kay grabe na sa pagpanaghan. Grabe sa kapinanggan ako ni atong asulan no kay tungod ani diri puta na ilhan. Kay halos pud kung naay makakita nato, moingon pud nga ikaw tong vlogger nga namaligya og asula. Og grasyahan puta no kay tungod sa atong pag-vlog daghan na sa tang nakaila. Og naa na sa gamay kausaban sa atong kinabuhi. Bintahan na gini dili ta mga mono kay dili na ta kinahanglan mag alarm para mamata lang og sayo. Bali ikaw na lang mag-control sa mga oras ba kung saan mo pagtrabaho. Og sa asula nga atong deliver karon, naay duha nga tag-unom ka box ug usa ka tulo ka box. Pero kanitanan para gini siya sa tagbilaran. Humanga nasuna sa plastic ato na naikarga sa motor kay magmotor ata padong sa tagbilaran. Pwerte ginang hitaka sa muan no kay sige na lang giduguan halos kada adlaw na lang. Bisag gani karon nga nagbisober ta kay sige gyapon og uwan. Pero pag abot na ko sa tagbilaran, perting hayaga ang palibot kay wala kaabot diri ang uwan. Pero sa tinuod lang naabot ta og tagbilaran nga nagpalaban ta og Google Map. Kay wala jud ko maswito diri no bisan og diri ko gipanganak kay dili pang kulaagan atong panahona. Og pag abot sa atong primero nga delivery naabot ay followers nga nakakita nato og ganahan nga mga og sticker. Og siyempre natay kahata kay nagbaon tag sticker kay mao gina kasagaran ang pangayoon sa ato ang mga followers. Og ang primero na to nga deliveran sa atong asula kay ari diri sa Galeria Luisa. Naa sa Gaisano Enterprise Computer System ang atong deliveran karon. First time gina ko naabot aning lugaran no pero natud-an ra ba po nato ang atong deliveran. Siyempre ninot ka na gunit ang kwarta basta gipaningkamutan. Og kasagaran siya ni order nato kasulan no kay para kuno pagkaon sa ilahang mga manok. Kay grabe man sang kusugang mo kaon sa mga manok aning ato asula. Samot ato mga manok biya. Next na to deliveran si ma'am nga dugay na ko nangita ning asula og finally nakakita na gid siya og mao na ni atong ibaligya niya. Pagkita lang namo ni ma'am no grabe na niyang lipaya. Og lipay ba pud no makita atong customer nga malipayon nga makita sa ato ang produkto. Og smooth transaction ra man ta ni ma'am batch renta ka na pa delivery no sa. Grabe no bisag karon mo may nakita ni ma'am no pero mura na mig suod ba salamat kasi pag-order ma'am. Og ang last na to nga delivery diri ang meet up na mo sa ICM. Wala lang ta kalahos og dool sa ICM kay no entry na. Kanida si sir nga nag-order tagaluay pa ni siya og diri lang ang meet up sa tagbilaran. Kay para pag kuno dili ko malayon sa biyahe og para pud masabay sa ihang lakaw. Sa tinuulan no ang asula nagasupply ra ba pud sa tuong adlaw nga panginahanglan og dili na mahimong posible ang tanan kung dili tungod sa mga followers nga grabe sa mo suporta.